Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Apan ang among mga katigulangan, gipahibalo ng daan unsa ang mahitabo ni adtong gabiuna, aron malipay sila og madasig sa pagsalig diha sa imong mga saad kanila. Ang imong katawhan nahibalo nga imong luwason ang matarong nga nasod, ug nga imong laglagon ang ilang mga kaaway. Sa maong buhat, gisilutan mo ang among mga kaaway o gibuhatan mo kami sa mahimayaong dungog sa pagtawag kanamo nga anha kanimo. Sulod ni ining tanang panahon, ang mainitong mga tawo gikan ni ining matarong nga nasod, sa tago naghalad og mga sakripisyo, nagsinaaray sa usag-usa nga ilang ampingan ang balaod sa Dios ug mag-inambitay sila sa mga panalangin ug mga peligro. Nag-awit na sila ni adtong karaan nga mga awit sa pagdayeg. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman ug dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tawo sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Tungod sa pagtuo misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya sama ra nga siya usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda ingon ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo maoy naglaraw ug nagtukod, ang syudad kansang mga sukaranan dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo nahimo si Abraham nga usa ka amahan bisan tuod tigulang na siya kaayo ug si Sara dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Bisan siya daw patay na gayod, mitungha gikan ni ining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan, ingon kadaghan sa dili maisip nga mga balas sa kabaybayunan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios, apan bisan layo pa kaayo nakita na nila kini ug gikahinangop nila og miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga dumuduong dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon, nagpahayag sa matinaw nga nangita sila og usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila maghuna-huna sa nasod nga ilang gibiyaan, kung naghuna-huna pa sila niini, makapauli unta sila. Hinunua, gipangandoy nila ang labi pang maayong nasod, ang langitnong nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios nga sila muila kaniya nga ilang Dios, kay nag-andam man siya usa ka syudad alang kanila. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios, apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak, ingon nga halad sinunog. Giingnan siya sa Dios, pinaagi kang Isaac makabaton kag mga kaliwat. Nagatuo si Abraham nga makahimo ang Dios pagbanhaw kang Isaac, busa maingon ta nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kahadlok gamayng panon, kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Pagsangkap kamog mga puntil nga dili madunot ug tiguma ang inyong mga bahandi didto sa langit. Diin dili sila gayud mukunhod kay walay kawatan nga makahilabot niini ni may anay nga makakutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi at tua usab didto ang inyong kasing-kasing. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti diha sa hawak ug dagkuti ang inyong mga suga, samag mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya ug inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nagandam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Ug bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam, bisan kung moabot siya sa tungang gabii o kaadlawon na. Ug timan ikini, kung nahibalo pa ang tagbalay kanus ang moabot ang kawatan,
Dili gayud siya motugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam, kay ang anak sa tawo moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Unya miingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba ni ining sambingaya alang kanamo lamang o gitumong mo ba kini alang sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan ug maalamon nga sulugoon? Siya ang tugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay ug paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agalon maghimo ni adtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun kadtong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon, ug unya mosugod siya pagpamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki ug babaye, ug magpalabig kaon ug inom ug maghubog-hubog, ug unya mahibalik ang agalon usan niya na kaadlaw nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya ug sa panahon nga wala niya hibalui, tagod-taguron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon, apan dili mag-andam ug dili magtuman sa ipabuhat, silutan sa daghang latos. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon, ug makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latoson, silutan sa diriyot nga latos. Ang tawo nga gihatagag daghan, paninglag daghan. Apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab og mas daghan pa.